Maayong hapon mga bata. Ako di ay si Teacher Christine Pearl Piansinavis. Ako ang inyong mahimong teacher karong adlaw. Kumusta man mo mga bata? Okay ra ba mo? Maayo. Naabay absent sa inyo karon? Wala. Maayo. Ug karon na ako'y ipakita sa inyuhang mga picture ug ang inyuhang buhaton kay tagnaon kung unsa ang mga butang nga naa sa picture. Kasabot ba mo? Maayo. Karon para sa una nga picture, unsa man ang inyuhang nakita? Sapatos, tama. Sa ikaduha nga picture, unsa man ang naa sa ikaduha nga picture? Saging, tama. Ug karon sa ikatulo nga picture, unsa man ang naa sa ikatulo nga picture? Sing-sing, tama. Karon sa ikaupat, unsa man ang inyuhang nakita? Sili, sakto. Ang sunod, unsa man ang inyong nakita nga butang sa sunod nga picture? Sudlay, tama. Karon sa pinakaulahi, unsa man ang butang nga naa sa pinakalas nga picture? Sabon. Maayo mga bata kay nakaila jud mo sa mga butang nga ako ang gipakita. Ug karon ato ang hinumdumon kung unsa nga ato ang gileksyon katong miagi natong panagkita. Unsa gani ang verb mga bata? Tama. Verb is an action word. Ug karon na atay pagkabuhaton nga activity nga tawagon nato og pasahan ng bola. Ug karon maminaw kay teacher kay basahon ni teacher ang mechanics sa atuang dula. Kasabot pa? Una, ang mga bata kay maglingkod nga nakaporma og lingin. Ikaduha, ang gamay nga bola ipasa-pasa sa lahi nga estudyante mintras nagkanta og The Wheels on the Bus. Ikatulo, kung kinsa tong nagunit sa bola, pagkapalong sa kanta kay maghatag og halimbawa or example sa unsa ang verb. Kasabot ra ba mga bata? Maayo. Og karon mga bata na ako'y giandam nga mystery box. Naani siya'y mga sulod nga lain-lain butang. Og mga nga manawag ko og mangita ko og estudyante nga gusto mo adto diri sa tubangan para mag-volunteer unya magkuha og butang sa mystery box pagkahuman iyang tagnaon kung unsa to nga butang. Sagot ba? Maayo. Karon, unsa man nga una nga butang nga inyong nagunitan? Saging. Nagsugod ba kani sa letrang S? Tama. Kisa pa'y gusto mo ato diri sa tubangan? Unsa man ang inyuhang sunod nga nagunitan? Sapatos, tama. Ang ikatulo kasi gusto. Unsa man nga butang imuhang nagunitan? Sili. Nagsugod ba ang sili sa letrang S? Tama. Isa pa'y gusto mag-volunteer? Unsa man ang imuhang nakunitan nga butang? Unsa may naa sa picture nga imong nagunitan? Sapa. Ang sapa ba nagsugod ba sa letrang S? Maayo kay kabalo mo. Mga bata, daghan day ta og makita nga mga lain-lain butang sa atong palibot nga nagsugod sa letrang S. Karon ato ang ilhon si Sisi ug kung unsa ang iyang natun-an bahin sa titik S.
Pero sa wala pa ta nagsugod, adunay mga buta nga angay buhaton sa mga maayong bata para mas hapsay ang klase ni teacher. Kuang pasahon ha. Maminaw sa teacher og maayo. Ayaw pagbugal-bugal sa imuhang kauban. Maglingkod og tarong. Pinakaulahi, pagtaas kamo og kamot kung naamoy mga tubag or pangutana kay teacher. Kasabot ba mga bata? Maayo. Pero bago sugdan ni teacher og basa ang istorya, naasa tay mga pulong nga angay sabton para mas makasabot mo kay teacher samtang nagbasa ko sa story. Karon, unsa di ay ng baryo? Ang baryo usa kini kagamay nga lugar nga ginapuy-an sa mga tao. Sunod ang lapis. Unsa di ay nang lapis? Mao kini ang ginagamit sa pagsulat o pag-drawing. Sunod ang sentence. Ang sentence kay isa ka grupo sa mga pulong nga nagasulti og tibuok nga idea. Practice. Ang practice di ay mao kini ang pagbuhat og balik-balik aron makamao mo sa usa ka butang. Pinakaulahi, ang magic sparkle. Unsa din ang magic sparkle? Ang magic sparkle usa kini kagamay nga kahayag o kislap nga murag magic o mahika. Karon nakasabot na ba mo? Maayo. O karon sugdan na ni teacher sa pagbasa ang atuang story. Maminaw og tarong ha. O karon ang basahon ni teacher nga story na ay title nga Si Sisi, Titik S ug ang saging nga naay Magic by Mariel L. Santos. Sa usa ka gamay nga baryo naay batang babae nga ginganlan og Sisi. Ganahan kaayo siya og mga letra apan ang letrang S lisod pa kaayo niya isulat. Sa kaadlaw, samtang nagpractice siya, kalit lang mitungha ang letrang S sa iyahang lapis ug murag buhi. Ingon pa ni Sisi, "Wow, kinsa ka?" Ingon ni letrang S, "Ako ang titik S. Ako magtudlo nimo unsaon pagsulat nako ug unsa on pag-ilas sa mga butang ug mga pulong nga nagsugod kanako." Human ana, ang titik S nagpakita og usa ka saging nga naay gamay nga magic sparkle. Ingon ni letrang S, "Tan-awa Sisi, ang pulong nga saging nagsugod sa akua. Pwede nato ni gamiton sa pagbuhat og sentence." Ingon pa ni Sisi, "Sige, saging ang akuang kaunon." Gitudloan sa titik S si Sisi sa pagsulat sa letrang S gamit ang hangin ug ang iyahang kamot sa likod sa iyahang kauban ug sa iyahang kamot mismo. Tuman sa leksyon, si Sisi nagpakita og daghang pulong nga nagsugod sa titik S gamit ang big box. Si Sisi nakakita og mga pulong nga saging, sapatos, sisi og susi. Nagpractice siya og pagbasa og paghimo sa mga pulong gamit ang letrang S. Og dito nahuman ang atuang story. Og karon mangutana si teacher kung nakasabot ba jud mo sa atuang story. Kinsa ang batang babayi nga naa sa story? Si Sisi, tama. Unsa ang lisod nga letra nga gusto ni Sisi nga makatunan? Letrang S.
Unsa may gidala ni Titik S nga makahatag og kalipay kay Sisi? Saging sakto. Asa man gisulat ni Sisi ang letrang S nga gitudlo ni Titik S? Sa hangin, sa iyahang likod sa kauban, o sa iyahang kamot. Maayo kay nakasabot jud mo sa story nga gibasa ni teacher. O karon mga bata, mao kini ang letrang S. Ang tingog sa letrang S mao ang S. Kamo daw be? Maayo. Ug karon na ako ipakita sa inyo nga picture. Unsa ang naa sa picture mga bata? Saging, tama. Ang letrang S mao kini ang naa sa unahan sa tanang pulong nga ginasulti ninyo. Karon tun-an sab nato kung unsaon pagsulat sa dako nga S o gamay nga S. Una, sugdan nato sa tunga nga linya. Kaduha, buhata ang gamay nga kurba paibabaw sa ug paingon sa ubos. Ikatulo, padayon ang kurba hangtod nga moabot sa ubos sa linya sa gamay nga letra. Pinakaulahi, sigurua nga gamay lang ang kurba ug pareho ang porma sa tanan. Karon, sunod sa dako nga S na sabta. Sugdan nato sa taas nga linya. Buhata ang kurba paibabaw ug paubos padulong sa tunga. Padayon ang kurba sa ubos hangtod moabot sa ubos ang nga linya. Kaupat, sigurua nga ang letrang S walay putol ug hapsay ang kurba. Ingon ana ra pagsulat sa gamay nga S ug dako nga S. Kabalo na mo mga bata? Maayo. Karon mga bata, kay kahibalo naman ta sa tingog sa titik S, karon ato ang ipakita kung kabalo na gyud mo pamaagi sa usa ka dula nga buhaton nato. Tan-awa ninyo ang papel nga ako ang ipanghatag. Ug karon ang akong papel nga naay ihatag na ay mga direksyon. Basahon ni teacher ang direksyon. Sa wala nga bahin, naamoy mga pulong. Sa tuo nga bahin, naamoy makita nga mga hulagway. Paminawa og maayo ha. Idugtong ninyo ang mga pulong nga nagsugod sa titik S ngadto sa husto nga hulagway. Gamit ang inyong mga lapis ug ang usa ka linya. Kasabot ra ba mo? Maayo. Sugdi na ninyo. Humana ba mo mga bata? Okay, ipasa ka teacher ang papel sa atubangan. O karon na anasabtay activity nga buhaton. Bahinon nako ang klase sa duha ka grupo. Hatagan mo ni teacher og mga pulong. Inyong buhaton kay pangitaon ninyo ang gitago nako nga letra ug kumpletohon ninyo ang kulang nga pulong. Kasabot ba? Na ako'y example nga ipakita. Karon unsa may kulang nga letra sa pulong nga akong gipakita? S. Unsa man ang pulong? Basaha daw. Saging, sakto. O karon tan-awa pag-ayo ang larawan nga ako ang ipakita sa inyo ha. Unsa man ang butang nga inyong nakita sa larawan?
Saging, tama. Mao kini ang saging. Nakakaon na ba magsaging mga bata? Unsa may lasa sa saging? Lami, tama. Ug karon ang pulong alang niining larawan mao ang saging. Maminaw ka teacher ha? S A G I N G. Saging. Ug karon isulti ninyo kung unsa to akong gisulti. Saging, tama. Ug karon mahibal-an nato kung pila ka pantig ang saging. Himuan nato og tono. Saging. Duha ka pantig ang saging. Pagsugod ta sa mao kini ang unang pantig. Ang ikaduha ging. Mao kini ang ikaduha nga pantig. Og mahimo kining saging. Tama. Karon bun-an nato ang pulong sa saging ngadto sa mga letra niini. S A G I N G. Isulat nato kini sa board. Karon himuan nato og pulong ang saging gamit ang mga letra nga anaa sa atubangan. Kinsa man ang gusto mo volunteer kaninyo aron mohimo kini niini sa ato ang board. Karon mag-ubanta sa pagbuhat sa S A G I N G. Maayo. Saging. Maayo na kaayo mga bata. Ug karon ani ay giandam si teacher nga big box nga adunay mga letra. Karon magtrabaho kamo sa inyuhang kagrupo aron makahimo og pulong gamit ang nagsugod sa letrang S gamit ang big box. Karon ibutang ninyo ang mga letra sa papel aron makita nato ang mga pulong kay inyuhang mahimo. Kinsa may nakakita sa ato ang keyword nga saging sa big box? Maayo. Ipakita ka namo ang og isulti ang pulong. Maayo. Unsa pa ang mga pulong nga mahimo ninyo gamit ang letrang S sa ato ang big box? Tama na ay mga pulong nga nagsugod sa S. Mauang naa sa atong big box. San, saging, so, sat, og straw. Maayo kaayo mo mga bata. Ug karon tan-aw nato ang mga pulong nga nahimo ninyo sa board. San, saging, so, sat, og straw. Daghana ninyo og nakita sa big box nga mga pulong mga bata. Nagpakita kini nga maayo nakamubahin sa titik S. Karon ani ang usa ka hugpong sa mga pulong. Paminaw ka teacher. Si Sisi, titik S, ug ang saging nga naay magic. Bunata nato kini ngadto sa mga pulong niini. Unsa man ang mga pulong? Si Sisi, titik S, ug ang saging. Karon ibutang nato ang mga pulong sa board sa laing-laing dapit.
Karon himuan nato ato ang kaugalingon ug hugpong nga mga pulong gamit ang pulong sa saging. Pananglitan, nikaon si Sisi og saging. Kisa ba may gusto mo hatag og example? Ayo. Karon ipakita ninyo inyong gihimo nga hugpong sa mga pulong. Ug karon tan-awa kung giunsa pagsulat ang letrang S. Paminaw ug maayo ka teacher ha para makabalo mo. Karon i-extend ninyo ang inyong mga kamot sama sa lapis. Huna-hunaa nga nagsulat ka og gamay nga S og dako nga S sa hangin. Gamit ang imong tudlo o kamot buhata ang kurba paingon sa tuo. Dayon liko paingon sa wala, sa tunga, og balik paingon sa tuo sa ubos. Mura lang ka og nagdrawing og bitin or snake. Kailaba mo unsay snake, unsay forma sa snake? Di ba mura siya letrang S? Ug karon buhatan ni sa makadagang higayon aron mahibal-an sa imong kamot ang lihok. Karon sulata ang letrang S sa likod sa imuhang kauban. Sunod sulata sa imuhang kamot. Karon unsa gani tingog sa S mga bata? Sakto. Asa nato makita ang letrang S? Sa unahan sa mga pulong nga nagsugod sa titik S. Maayo. Hatagi daw ko og mga pulong nga nagsugod sa letrang S. Saging, sabon, sapatos, tama, sili og sing-sing. Karon nganong importante man nga mahibal-an nato ang pagsulat sa letrang S. Importante kini aron makakaton ta mubasa og pagsulat sa mga pulong nga gasugod sa titik S. Karon nganong kinahanglan nato tagaan og bili ang paglitok sa letrang S. Kay aron sakto ang paglitok sa pulong ug masabdan ta sa atoang mga kauban. Maayo. Karon kay nakabalo naman mo ug unsaon ang tingog ug unsaon pagsulat sa S nga dako o gamay. Karon naa na sadtay pagabuhaton. Hatagan nako ang matag grupo og laing-laing buluhaton. Tagaan tamog 5 ka minuto para humanon ang inyuhang buluhaton. Kasabot ba? O karon para sa unang nga grupo, pagsulat og mga pulong nga nagsugod sa letrang S, pagkahuman basahon kini atubangan sa klase. Para sa ikaduha nga grupo, pangita og mga pulong nga nagsugod sa letrang S, diriya sa sunod sa eskwelahan ug ilista kini ug basaha atubangan sa klase. Humana ba mo mga bata? Maayo. Karon para mas mabalaan nato kung nakabalo ba jud mo ug naa mo yun sa ato ang leksyon karong adlaw, naa tay pagabuhaton. Minaw sa direksyon ha. Sulati ang dako nga S o gamay nga S na letra sa inyuhang mga papel. Buhata kini makadaghan. Nakasabot ba? O karon para sa inyuhang assignment, tan-awa ang inyuhang palibot sa balay,
pangita og duha ka butang nga nagsugod sa letrang S ug idibuho kini sa inyuhang papel ug isulat ang pulong ubos sa drawing. Nakasabot ra ba mo mga bata? Maayo kay nakasabot mo. Mauto ang atong leksyon karong adlaw ang titik S. Mao lang to mga bata ug daghang salamat.